sa good afternoon, maayong hapon, kaninyo tanan, bagaso, kinatuntik pa binaw karo orasa. O, ganing orasa, welcome na sab sa itong panag-uban, sa itong tulumanod, target-lined program, din isibiyanan sa DXOW. Kumusta man mo, o maayong hapon? O, sa tanan na itong mga suki, tigbabinaw karon sa nagkadaya karon nga probinsya, sama din sa Davao Oriental, o, usab sa Davao del Sur. Davao del Norte, Kumbalbalay Province, kung Davao de Oro, og ang Davao Occidental, kumusta mo tanan, Davao del Sur, og ang 182 ka barangay, diri sa siyudad sa Davao, Region 11, Region 12, Region 13, mayong, mayong hapon, kalatong tanan, og ang mga pagpanginaot na kung anak mo karon sa mayong panglawas, nining mga orasa. Pitsa 14 karon ni gala, bulan sa Marso, o bulan sa Abril, tuig 2021. Ayan, so sa tanan na ito mga suki, lahat po ng ating mga viewers dyan sa Luzon, Visayas, at dito po sa Mindanao. Ayan, mga suki na ito. Bueno, sa mga balita, karong orasa, mga silingan, ato pa 115 ka mga benepesyo regala sa tupad na lipay. Matubay gala dito sa Mati, Davao Oriental, malipayon ang 115 ka mga individual nga nailhang ang mga displaced workers pinagi sa tupad program, gumikan lang sa nadawat nga cash subsidy sa gihatag sa gobyerno. Matubay ni atong Lunes, Abril 12, 2021, ang mga beneficiaryo nakadawat og tag 3,960 mataga usa dito sa Public Employment Services o Office kong piso. Sa ang tupad program, ubos gala sa Department of Labor and Employment nga gidala sa Office of City Mayor pinagi gala ni Mayor Michelle de Nacfield Rabat. Kauban higala ang piso, matud pag ibutyag ang piso ang gikan sa mga barangay nga Mati, barangay sa Mati ang 115 ka mga benepisyaryo nga nakadawat sa financial og subsidiya. Sumala pa sa Emergency Employment Program, focal person the high ni if babatukan nga kini hugna kung gihugna sa benepisyaryo kadaghanan kanila nga mga imams o gikan sa Muslim community sa maunga dapit. Matod pa karong adlaw laing hugna usab sa mga benepisyaryo gikan sa miyembro sa Sagunian Kabataan sa barangay Luman, Langka o Kabuaya sa ang makadawat og 6,000 matag usa. Uban usab ang dugang pagdalit na gikan kang Mayor Michelle Robat na mututal sa 500,000 ang gigahin alang sa mga target beneficiaries nga gihayan sa buhatan sa piso sa siyudad sa Mati. Kaya mga silingan ang mga balita karon. Laing pa nga balita. Din sa itong tulumanon, target line the program, dinisibyanan sa DXOW, abaton pa diri mga silingan, duha ka minor ni edad o gana karon sa kustudiya sa kapulisan sa Bunawan Police Station sa Davao City. Human ilang nagi palamanan o gasyabo ang drug paraphernalias ang kanon nga ilang dala sa ilang matod pa pagdalaw sa usa ka preso sa alas 3 sa hapon ni ito gadlong Lunes. Matod pa Abril 12, 2021, sumapa ni Bunawan na PMP Station Commander Police Major Noel Villahermosa nga nirisulta kini sa hugot nila nga pagrikisa sa dala sa mga dalaw. Sumapa una niini natahap ang jeldihang murag nakulbaan ang duha ka mga minor na edad nga nagpanginaroon og 16 anyos o 17 anyos sa pagutana sa polis unsay sulod sa usa ka balunan o alang sa usa ka preso. Matupag iukay sa polis ang kanon og dito nakita ang mga pakiti ng ituhuang ng shabu nga doon ay street value nga 6,800 ka pesos, toter o lighter. Ugot karon nga gibimistigahan sa Bunawan PNP ang preso mo'y gidalaw sa duha ka mga minor de edad. Matupag ipailang usab sa makuting interrogasyon kung interrogasyon ang mga ginikanan sa duha ka mga minor de edad kalabot sa maong hitabo. Ayan po, mga kaibigan, ang ating mga balita sa mga oras na ito. Og maghinaot kita nga kamong tanan nga naglantaw karon diri sa atong tulumanon, the target line, the program, diri si Bianan sa DXOW. Usa kini sa mga dapat bantayan nato. Kining siyabo nga bisag-asa gi paagi
pwede isulod sa kanon, pwede isulod sa pan, unya dadton sa dadon ngadto sa presuhan. O sa kinay sa mga problema, mga silingan usab. Karon nga gisubaybayan karon higala sa kini atong mga kapulisan. Gisubaybayan kini og sa atong kuwerpo sa mga taga-PIDEA aron kini mga silingan nga matagaan og importansya kini nga klase nga mga problema. Ang atong gobyerno din sa Nasod sa Pilipinas pa dahil gihapon karon higala sa pagkasikaso sa problema sa coronavirus kong COVID-19 na mao kini ang naghatag kakulba, naghatag higala o kining kahasol sa itong makaigsuunan. Gani higala, doon ay pipila karon ng mga tao nga nagduha-duha na nga magpaturok o vaccine. Gumikan sa doon ay mga nasairan ng mga dili maayong epekto kuno sa mga nagpa-vaccine. Apan, wala ta mo i-discourage kung dili kitang tanan kung mahimo magpa-vaccine kita kay para maprotektahan ang atong kaugalingon nga dili kita matakdan sa COVID-19. Pero matod pa igala dili kini garantiya nga tungod kay ikaw mabaksina na libre ka na og di na ka masakit sa coronavirus. Susama sa vaccine nga kung magpabakuna ka og tipdas dili nagpasabot nga di na ka masakit sa tipdas, di ba? So ta sa to pa ang vaccine di ay gihimo kini aron lamang sa pagprevent nga dili ka matakdan pero not totally ikaw madepensahan niini. What is important nga samtang ikaw mabakunahan, wala pa magibutya gigala sa FDA kung sa Food and Drugs Administration nga man sa Department of Health o sa DOH kung kanus a kaprotektahe sa imong lawas pinagi kung ikaw nagpaturok na sa coronavirus. Ang importante gigala ay kalimot nga mag-face mask kita, mag-face shield panahon sa atong pag gawas-gawas sa atong panimalay. Ayan. So kada pagkasilingan ng atong mga ipaabot kaninyo ng mga informasyon balita din sa atong tulumanon, the Target Line Program din sa bihanan sa DXOW. Mga silingan, ang Radyo Pilipino din sa Dakbayan sa Davao. O balikong ko kini si Delphine Sulamin, inyong kauban karon. O kay kalimot pagkasilingan, ibrenoan din atong i-upload kining atong programa sa YouTube o sa FB o live kita usab sa atong stasyon DXOW ang Radyo Pilipino. Ayan. So sa ating mga tagapanood dito po sa ating programa, sana po ay huwag yung kalimutan, i-like po ninyo, i-share po ninyo itong YouTube channel natin at of course huwag din ninyo kalimutan i-subscribe at pindutin niyo yung button, poll button, ha? Bill pala. Ayan, para at least ha, marami pong pwedeng makinig at manood dito po sa programa po natin. Sa atong mga Bisaya, mga amigo, ayaw kalimting ang atong programa para kini kanatong tanan ng mga Pilipino, mga Dabawinyo dinhi sa Dakbayan sa Davao. Bueno, dakan salamat sa inyong pagpaminaw diri sa itong tulmanon, Target Line, magamasin sa program, diri si Beran sa DXOW. At doon sa sunod si Gayon, dagan salamat, maayong hapon kanatong tanan. God bless!